Turao. Pilay mo, amigo. Isa ra. Okay, okay. Tara, amigo. Tara bayad. Salamat, amigo. Utang ina. Asa ba itong bata nga ato, uy? Tingkasin na ba? Pertingay pong laga na. Bing! Bing! Paps? Sus, nanganap na si Pap Noy, oh. Samok na ba? Dugang-dugang rin lima na ko. Bing! Matay, kumusta naman ka, Bing? Okay naman, Paps. Mas may tuyo ni mo diri day. Grabe, Koy. Tingnan mo. Pero mo tagkwarta na, Bing. Nah, diri naman ka manghiram sa kuwa nga bang graduating akong anak, diri pa dyan ka manghiram noon. Minyo na, day ka? Nana, oy. Nana mo ko isa ka anak. Putik kamay. Pakita ano ko ng bata, Bing? Ay sa Paps ha, tawagon akong anak Paps ha. Nak! Tangin na. Tao, ginabing? Ay, naraw. Nak, dagan. Daddy, school na. Nanawa, Paps, oh. Nada kay may eskwela, graduating na na. Graduate na siguro na pagkamangan ng GT ba? Sa ito yung mo, Paps? Hili pa. Saan may year ng bata? Let's go. Fourth year college na na. Ah, fourth year college. Nya, Bing, pila po na siya katuig sa college? Mga lagi, Paps. 1996 pa nagsugod college ba? Andun ka rin, pa mo graduate. Ah, importante. Graduating na. Nya, na-injik ka na nag-anti-rabies, Bing? Saan tayo, Rabis? Ay, dili ba? Bakuna ba? Importante ka na sa bata. Daddy. Let's go. Oh, very good na. Oh, bless dito. Let's go. Ay lang siguro pabilis sa Bing kay di ko gusto mapriso ba? Paps, liwat ka score, Paps, no? Junior ba yun ako ni? Ah, perti liwata, Bing. Murag din mo si Cookie dako, si Cookie gamay ba? Bing, iadap na lang tanin mo sino nung imaw para triplets mo ba? Pagtarong na, Paps. Sobra na kay Kapas ba? Oh, sakitan yung anak ko. Bing, kabantay ka, Bing. Pag masakitan ng tao mo, gwapo. Mga tao na to na, Bing. Bad man ka. Oh, sus, kumpiyansa kay kas kong anak, Paps ba? Graduating ni. Kung sa ito'y course ni mo na? Chef, Daddy. Chef. Ah, chef, day na. Kung ako kasumir kong kaon, eh. Nga, Paps. Ako sa ning hatod. Kimugog GT pa ni karon. Sige, Bing, kay marag naglain na po akong paminaw ba? Kalabayon akong bato. Nga, Paps. Ato sa mi. Sus, ginoo ko bata, ah. May pagpalaglag di mo na, Bing. Bing, matay mo malipayon mo kay ka, Bing. Alangan, Paps. Ang akong anak, isip mo sa kasip. What? Nag-GT na. Sus, atop ba? Naglutong-lutong na to siya. Ay, sus, umsa pa. Turao. Pilay mo, amigo. Isa ra. Okay. Tara, amigo. Tara bayad. Salamat, amigo. Utang ina. Para mag na maligag street food sa India. Si Buskinsin, masiguro ni Mataa. Before mo ng video, na ako introduce nga gaming app nga pwede na ito dulaon nga naratas tong balay. Mao kini ang una game. I-click ang link na sa comment section og i-download kini. Magawas diha, login og register. Kung wala pa kay account, i-click ang register, dayon ibutang imong contact number, password, referral ID og verification code. Pag sulod mo sa dula, na din kay libre nga frequency dira nga pwede mo na eksperimento og dula. Daghang kapilian nga dula rin na ay Dragon Tiger, na ay color game, color lang. Pero ang pinaka-paborito ng dulaon mo ng Mines. Likayan lang nimong bomba para nindot imong pangwarta. Pananglitan, nahurot imong frequency dira ang gusto pa ka madula, i-click lang ang plus sign sa taas, mamili lang kag 100, 200, 500 or 1,000, Gcash lang ang gamit. Kung pananglitan, daugan na pud ka, na gusto ka mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang ka po ng gamit. Kung sa pa imdugayan, magdula na tao, guna game.